So unas tanan, mag-shoutout sa udaan. Shoutout sa DI ni Ate Yani Pars, nga taga Toledo City. Pero naa pa siya sa Manila karon. Ate Micaela Kylie sa Toledo City pod. Hi ate, og sa mga friends ni mo dira sa Watson sa Toledo Grand Mall. Shoutout po Ate Princess Grace Rim from Ireland. Rem Ramisim from Oman. Habibian Labor from Jordan. Rai from Kuwait. And Baby Yuan. Beauty KSA PH. Judy Caliso Abu. Nidos Zamjam from Saudi Arabia. Gail De La Torre Hilbero. Evelyn B from Hong Kong. Rufo Abduhan. Christine May Kinanahan. Susan Salcedo from Saudi Arabia. Andre Castano from Saudi. Winnie Ken Cuenca from Sipalay, Negros Occidental. Reyna May Luzon from Davao City. Ren Garrigues Suwa from Kuwait. Alias Robin Hood TV from Saudi Arabia. Jade Ann Guay from Taiwan. Ata Anneliza Inderoso Oman from Taiwan. Yesha Jean Palmares. Cherry Los Rebaha from Davao City. Christy Saholga from Singapore. Jocelyn Villa Cruz. Jolie Pelizar from Malaysia. Ikshang TV. Jamshil Vlog from China. Ariel Wanes. Jancy Tagnipes from Singapore. Jonah Waniko. Og sa tanan magpa-shoutout, comment lang mo sa ini videos na ko sa YouTube. God bless you! So, daghan ang mga nag-request na i-shoutout daw silang Mayor J. Belmonte, Senator Coco Pimentel, Lene Robredo, ug kinsa pa na nga mga politiko. Sorry mga meg, no? Pero pass lang sa ko anak, be. Basin usa ka labtik ra niya pud ko dire. Bitaw, di lang nato na siya i-content ha. Pero kung shoutout lang jud, sige tagaag chance. Shoutout di ay Mayor Joy Belmonte, Senator Coco Pimentel, Vice President Lene Robredo. Ngay pa-shoutout po di ay nila si Mr. President Rodrigo Duterte, Yorme Isko Moreno, Mayor Vico Soto, ug uban pa. So shoutout lang jud ko nila, no? Shudi lang jud i-content uy. And one thing di ay, ipa-shoutout po di ay nila ang bata nga gianak daw nga ni diretso daw og barog ug nistorya nga pakanon daw tag itlog para maluwas daw ta sa sumpa sa virus chuchu. Kachismis naman ang jud. Pero bitaw, no comment ko ana ha. I mean wala ko nag-ingon nga nituo ko. And wasag ko nag-ingon nga wala ko nituo. Pero in fairness, nangaon na lang sa jud ni og itlog ato. Pero wait, it doesn't mean uto-uto na dayon menu. Wala lang. Food trip ganon. Usla biya pug kay ko. Ang daghan po nag-request na about daw sa COVID-19 akong i-content. Actually, manadyo kong content ana uy. Na-upload ug na-publish na nako sa mong YouTube ug Facebook page. Kamu ha? Maka-heart pod mo usahay da. Kaya wa jud mo ning view ato. Share lang. Bita kasabot ra pud ko oy. Dili rabya kami ang nabisi ug nagpanic sa crisis karon. Pero I hope tanawon gyapon ninyo akong mga recent and latest vlogs. Dili lang jud sa Nitch Cheen YouTube channel ug sa Nitch Cheen Facebook page. And by the way guys, nagapon mo tawag na ko og teen ay. So sa mga wala din nakahibalo no. Kanang teen. Hindi ka nagmani. Ako din ang mamshi. Nga ang chan sa teen chan, wala lang. Nagtiyan po siguro na. Hindi ko knows. Nga napoy uban. Tawgon po ko og Cheen. Cheen is my little sister. So Nitch rajud ko ha. Not Nitch, not Cheen, not Tigin, just Nitch. Nagsinagtanay na po ta. Kaya paki-like at follow lang po siguro sa akong FB page. Dayon, subscribe sa akong YouTube channel. And guys, paki-notice po siguro sa among TikTok please. Nitch and Cheen gihapon. And thanks kaayo sa mga niyo sa akong original sound o sa mga nakig-duet. Maka-appreciate kayo mo. So mga meg, nag-post din ko sa FB kung unsa or kinsa inyong i-suggest na i-shoutout na ko.
o kasagaran sa mga comments. Kay maulag ito mga politiko. Pero akong balikon, dili lang ko anang mga politiko, no? Hadlo ko man. So kasagaran ko sa mga suggest kay katong mga artista nga mga nag-donate og relief goods sa atong mga frontliners ug apel na pod sa uban pang mga tao nga nagkinahanglan. So nga ay mga nag-suggest og Kim Chu, Villa Padilla, Ivana Alawi, Catherine Bernardo, and more. Sila ang pinakadaghang comment nga suggestion. Kay no other than, siyempre, nabasa na po siguro ninyo sa title ug thumbnail, no? So si Day Angel Jud ang nagwagi. So without further ado, dali na. Chismisa na dayon na to siya. So shout out kay Miss Angel Locsin. Ikay walang kupas ang kagandahan Grabe Zay, hero juday ka. Di lang asdar na, kung di pati sa totoong buhay. Yung totoo, mudagan kang presidente day. Sana. Ay dugla, uy. Gwapa na, pwede pa yung butana. Grabe Jud. As in maayo jugay kapag kataw ba. Pwede mangayo sa gnidireg hinabang sa mua. Bitaw ante, wakay planong balik sa TV. Pero ayaw lang ditong pariha sa legal wise. Napasakitan na lang pud ka permi. Kadili na mo deserve ang pahilakon ante. Hindi mo malinaw sa'yo na asawa ko si Adrian. Ay, sa leader mo dito, no? Bitaw, daghan biya ang gimingaw ni mo ante. Palihog pakita po siguro na mo bi. Ikaw mo dun na imong kabisihan ba? Kahit po siguro mi dire. Pero balik ta sa imong pagkagod sa maritan. Salos jud kayo minimo ante. I mean daghan man pod artista nga nitabang. Like nanghatag og mga relief goods. Salot pod mi nila. Ug sa tanan mga frontliners. Kamo jud ang real life hero. Apil na tong mga nitabang jud sa ilang mga isig kataw. Frontliners or dili. Sikat or dili. Hulog ng langit jud mo. And Miss Angel. See? True to name kaayo. Angel. Naadyo ka permijoy. Every time na ay mga crisis or sakuna nga mahintabo. Dili jud ikaw ang tao. Naigo ra jud manago. Maduulan. Ug makatabang juga sa mga nagginahanglan. I hope nga i-bless jud kag maayo ni Lord. And para po di ay sa mga basher gihapon dira nga nag-ingon, pakitang tao ra daw si Miss Angel. Pag sure mo bi, dira man mog na nga unsa lagi. Pahuay po siguro mog pang bash usahay. Pero bahala mo uy. Problema na jud na ninyo. Kamo ra man say magmahay. Di na lang unta mo magbinator. May ganit na Angel Locsin nga always there. Highlasbi sa inyong mga gisagit-sagitan nga ubang artista sa ing arong kabugat nga panahon. Naakahay na tabang sila. Wala ko'y gipoint nga artista diri ha. Nagwonder lang jud ko ba. Syempre mga sikat ug mga kwartahan ra ba jud kayo na sila. Sumay unta pod. Makahuna-huna sad sila og tabang sa mga tao nga nihanga sa ilaha. Makapatid, kapuso or makapamilya. Tinabangay ra gud ta. Wa may mawala ana ba? Mas i-bless pa kag sobra-sobra. Mas masamot pagkasikat. Di lang sa pagka-artista. Labi na jud sa pagkamaayo ug matinabangon nga higala. Just like Angel Locsin, Kim Chu, Bella Padilla, Ivana Alawi, Catherine Bernardo, my idol, my strongest idol. Ug sa tanan nga mga artista ug gigamit ilang pagkasikat sa pagtabang sa mga nagkinahanglan. Matrending or dili ang pagtabang pero still ni tabang. Nay uban mo ingon. Kinahanglan pa jud mag picture aron ingnon. Ug birthday mo, proud biya pud sila nga nakatabang sila. Bitter lang jud kay ko. Pagsalot gihapon sa mga nitabang nga bisag wala ni trending ang ilang pagtabang. Bisag wala nag post or wala nag-picture. God bless ninyong tanan. Especially sa itong mga frontliners. So, kana na lang po siguro, no? Wala na ko ilain masultay ni mo. Miss Angel Locsin. I hope tanan artista parihan ni mo kamaayo. Di lang sa pag-acting. So, diri na lang ko kotob, diri na lang ko taman. Keep safe and God bless sa tong tanan. And thank you. Wow, beauty. Hugaw kayo? Wow! Smile! Love, atinis love! Uy! Allah. Namasama ko. Ay, masama ko! Shout out kay Angel Locsin. King. Shout out! Shout out! Ano ba? Shout out kay Angel Locsin. Di naman ako ikop. Hindi ako mga agaw.
Ikaw sa mama agaw. Ay, Wala man ako ikot. hindi naman ako. Ikaw ang mga agaw. Ikaw ikot. Hindi, wala ko mga agaw. Ikaw. Hindi ka na ko ikot. Di naman ako naganoon na. Hindi ka na mga agaw. Hindi naman ako nagunaon na. Pagdali na makatuhog na on. Hawa niya, Chin. Mag-vlog na si ate. Saan ka bato-bato-pik? Ay, shout out kay Bato-Bato Pick. Siya naman lang mag-vlog, Nitch. Ikaw? Siya na lang ako na mag-vlog kayo, no? Saan ka kasala? Okay, si Chen, di na kinahanglag script. Bitaw. Sige, sige. Hello! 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 Di na, Chen, charot! Charot! Ay na, ege, di paasa raka. Ikaw. Di asa talam ko. No, ito na ko ikot, no. Shout out kay Gabo. Oo na. Shout out kay Cardo. Hey, sa namik. Abo ka na san. Sing aliminaw. Ato namik. Oh. Nging. Papaya. Ay, Wala na,